nga idaghang magpatabang nako nga magampo aron mulampos ang ilang negosyo nga dako unta og halin, daghan unta ang customers nga mopalit sa ilang produkto niya. Human mo text dayon, Pader, salamat, daghan kayong halin nako niya palit na mog slot na mamalit sad. Si Jesus na maligya sa siya produkto niya, unsa mang produkto niya ang iyang pulong, matod pa niya, ang magtuman sa akong mga gisulti dili na gyud mamatay. Sa inyong paminaw kanang klasehas produkto halinon ka na, daghan ka mutuo ana, ha, ilingi ay mong tupad ing na tuo ka na nga kana kunong gisulti niya kung ato lang yung sundon di gid ta mamatay, stilag na ay mamaligyag produkto ana dinhi kani palitan ninyo din agid mo mamatay, mutuo mo dali kay mong patuhoon anay. Labi nag-ingon kani mawagtang ang tanan ninyong kanser, ang panakit sa inyong tuhod mawa, kanang inyong mga hawak na sakit kayo gamit nyo ani tulid na gritso, kanang imong paggaw Pader kanini imna lang ni wagtang din ang imong paggaw, palit din ta. Inig-ingon nga kana na ang kini makapaputi ni sa inyong naong, kana paputi ni sa naong, kani makapaslim din ninyo, slim dayon, palit dayon ta, halinon kayo no. Pero si Kristo di man produkto, di man katong mainom, ang iya ang magtuman sa akong gisulti, kana murag lisod kay na halinon. Bisan gani ako dinhi sige kog sultit pamalit mog slot aron mo malangit, wah lisura halino noon. Aw na sige no mo palit pero di kayo daghan, mura bag mo duko lang ba ana, basta kanang atong isulti mo'y tuhuan lisod kayo, kanang na produkto kanang tagay ko mao tanang uban maingon, Pader, asa man nimo i-deliver ang slot kung mapalit ko nako, wa man ko i-deliver siya, wa de nay kuan di ay, wa de koy madawat ana, igpalit nako wa oy, grasya sa Ginoo ang imong madawat, di na gyud mo takes og balik iyang unahon na wa man de madawat ana de nako, bag na atoy item nga souvenir ba ana nako, dili ay mo palit kag slot parehaning atong para sa atong ganing pagtukod sa kumbinto kanang San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces mo na imong mapalit, so palit kag usa ka slot anaday kay Daily Abundant Graces niya, gusto man kag 1 year di palit kag 365 ka slots aron do na kay Daily Abundant Graces ug usa ra day ka slot akong paliton para ra na karon dili ay kana na siya kana ganing tibok adlaw lagi na daily man na daily di nga tibok tuig paliton gina nimo kada adlaw, daghanon sa nimo palit, panalitan mo palit kay ini ka karong buwan na balik 30 gid ka slot imo paliton aron kada adlaw na jud kay Daily Abundant Graces, dili sa dinana bitaw mga igsoon naay kuan, naay kana ganing tan-awon sa Ginoo ang kasing-kasing imong pagpalit mao na no. So kanisang atong palit para sa atong pista tag 100 money per slot, sunan gana ang imong madawat God's protection sa healing and joy, sunan gana protection, healing and joy niya 100 imong gihatag sa simbahan. Pero jutay kayong mutuo mo ko'y makita god, pero daghan kayong nakasinati, daghang naka-experience mo nang uban na naka-experience nagbalik-balik og palit. Si Abraham mituo, matod pa diri sa unang pagbasa
ako kang himuon nga dakong nasod dili na ka Abram. Ito yung original nga ngaan ba, Abram. Himuon nati kang Abraham. Kaya ang meaning ana, mahimo kang amahan sa daghang mga nasod. Mituo si Abraham, wa siya nakita. Nya unsa may timailhan nga mituo? Misunod. Muna ang gigamit ni Jesus nga word dire, sultihan ko kamo ang magtuman sa akong gisulti. So dili lang mutuo, kana yung mutuman sa akong gisulti. Kamo, mutuman gid mo gisultis Ginoo. No, way tingog. Mutuman mo dili. Hinay kayo in town. Kanang moingon ang Ginoo nga biyai ang imong amahan o inahan og sunod kanako. Tuman mo na. Tuman dili. Ay na pagsigig kwenta. Kung moingon ang Ginoo, biyai ang imong mama o ang imong papa, mutuman mo dili. Nagapanagana na. Muna si Abraham, wagi panagana, kita mo kwenta pa, unya, ugdi na ko, unya, masakiton na ba na, unya, saan na. Ato mang kwentahon, atong analyson ang pulong sa Ginoo, musangko ta nga dili makatuban, hangto na lang hinon mo ingon ta, ay di man sana mo igipasabot gud nga biyaan gyud. Kun ra man na kana bang kanang di lang ka ma-attach nila, na imo na silang o mamatay, di ka mag-uol, babag kang mamatay, mo gunay pasabot anak gud. Mangita kita rason aron di lang yun matuman nato ang pulong sa Ginoo. Di na mao inigingon biyai mo mga magpapa, Ginoo mo nagsulti, biyai dayon. Pagbiya bitan ako sa amo, aron mo sud kog seminaryo, si papa paralyzed, unom na katuig. Si mama diabetic, lisod sa glakaw kay hap ng pananaw. Akong maguwang laki paralyzed. Ako mo'y nag-atima nila tanan. Pag meeting na mo, iyon ko, gusto unta kong magpari. Pero tungod sa akong kaguol, sakit baya mo biya kay ako'y nag-atiman tanan. Nikurog ang akong nganhingabil pag sulti na ko. Galibot sila diha. Papagahigda. Ko nga kung anunta gusto unta kong magpari. Hilom silang tanan. Kaya abi nilag mga sawa nako. Kay suod mo sa kay sa kong uyab niya, kung uyab suod sa kay sa amo. Pag meeting nako nila, murag ang ilabang hunahuna kaniwa na magminyo na siya no. Pag ingon ako, gahuna-huna ta ko nga magpari. Laing akong gibati ba. Si Papa ragi ni sulti og biyaan minimo kinsa na may mupakao namo nga ikaw may gisaliga namo tanan. Ingon din ako ay lagkaguol pa kay matud pa sa Ginoo siya rin mag-igo. God will provide. Ingon sa mama, ika na may nagatiman din ang amag musupak ni mao to papa ni question man pagsud na ko Hunyo patay lagi pagka Agosto awa na God will provide tanas papa gakaon na to dito sa langit pa na to di na sa to hiwi og bakba lisod kaon agas lang diri ubang pagkaon tarong na to wa dito ana biyaan ako sila pero ni provide ba ya. Suod kong seminaryo, akong dalang kwarta, 2,500. Wa ko'y benefactor. Ako sang ingos Ginoo, Lord, og imo dyan kong parion, tagay lang kong benefactors. Nag-abot-abot raman sad, daghan man sang kasigig suporta. Hangtod yun nga, napari yun ko. Waman mo malipay nga, munta kong ibuhat. Karon noon, pamaligyan og slat noon. Pero listo ko yung pagdesisyon, pero ambot nga no to nga isog ng gustanan. Niingon man ko, sige, mauna imong gusto. Sinangga na mubiya ako sa akong trabaho, mo resign ko dito sa land bank. Ngarang-arang na ko dito untag posisyon.
Nya ngari ko sa simbahan, lipay sa kay ko kay sinaligan na kay ko sa simbahan sa mga kanibang mga trabaho simbahan ba. Nana nya og minyo sad, wa na assured na sad ko nga maayo gitong akong asawahonon. Ana nya og ari sa pamilya di ay daghang obligasyon. Pero mao na og muminaw tas Ginoo og musunod ta niya na ay kaisog ba, wa tay kabalaka, na aning gitawag og inspiration, kana konduna na tay disposisyon. Kaya kana magong inspiration sa Ginoo mag-agad sa disposisyon. Pasabot kondisyon na ba ang imong mind ug ang imong kasing-kasing, kondisyon na ba nga motuman gyud ko sa pulong sa Ginoo o naay gamayng question mark. Dili ka operate ang pulong sa Ginoo, ang Holy Spirit aron pagdasig nato kun ang atong kasing-kasing ug unahuna naay gamayng question mark. Gilingi ay mong tupad. Ing na motuo ka nga kun mopalit kag slot na agyoy kalipay, ay kuno ing na kuno. Nya labi na gyud ihurot nimong palit ang tanan nimong kwarta, ipalit nimong slot na ay daghang moabot, motuo ka na. Istorya. Kung ang tanan nimong bahandi ihatag nimo sa mga kabos nga naay daghang moabot nimo, siksik liglig umaapaw matud pa ni Kristo, tuo mo ana. O motuo pa mo, wagi doon tamo magkinihaay anang yuta, magkinihaay anang utang, siging lalis anang mga kural, sinigahay mata, na tungod anang mga kabilin, pastilan ka mga buangon yun nato, no? O na, nindot kaig motuman ta sa sugo sa Ginoo. Sa atong side, naigamayng question kung motuman ba ta, pero sa side sa Ginoo, human siya musaad matud pa sa atong tubag sa Salmo. Unsa iyang gingon? Ang Ginoo nahinumdom sa iyang kasabutan. Tanawa, wa na mo kahinumdom. Ang Ginoo mahinumdom gina sa iyang gisaad. Di gina niya pakyason. Mo na moingon bitaw ko. Ako gining balik-balik kong sulti kay haron inyo ning ma-check kung tinuod ba. Wa pagyud ko kakitag tao nga tinuod nga nagsigig ampo, sigig buhat sa sugo sa Ginoo, nya nagbinuutan, naglikay sa sala nga ang kinabuhi ni bati. Kana bang nag-anam og kabati ang kinabuhi? Wa gyud ko kakita. Ang nisunod pagos Ginoo nga mipili gyud bati nga kinabuhi, minindot lang gyapon. Sama nila ni Mother Teresa, San Francisco de Assisi, St. Vincent de Paul, sila si St. Agustin, kanay San Vicente Ferrer, San Isidro Labrador, nipili sila sa bati nga kinabuhi, bisag naagi doon tayo option nga munindot, pero bisan pagipili nila ang pinakabati, ninindot lang yapong kinabuhi nila, kaya nga naman, ang Ginoo na hinumdom siyang kasabutan, samas gisulti ni Abraham, kung inyong tumanon og sa imong tumanon og sa imong mga kaliwat ang akong mga sugo, ako gibong himuong labing dako nga nasod, mabungahon og dili mohunong ang inyong matapos ang imong gingharian. Maunay saad sa Ginoo nato na kung musunod lang kita niya sama sa paghigugbas kaaway, pagpasaylo nga way limit, kana yung pagpaubos, kanang pagsigig alaga, dili magsigig sugo. Kung tumano na nato tanan, pasti lang ninduta gyud kinabuhi. Karon daghan man gamo pagkapait kinabuhi pa der tungod aning gubat, tungod aning krisis, tungod aning mga problema karon pait kay tanan pa der. Mura na kog mabuang, wa na jud koy kadasig. Nakwa usaray sulbad na sunda ang Ginoo sa tanan niyang gisugo. Di ba ka mamalika sa inyo siya padagsa nako hunongan na
ikaw minyo man ka di ka magsigig away sa imong bana siya na bugoy sa kina kong bana pa diri mayaw-yawan gid pa din ako ayaw nagyaw-yaw. Ikaw bana naman kay asawa di ka magsigig tan-aw sa laing babae parihan mo pa dir kakita sa taglain awa man ko'y asawa okay ra ko ikaw naman kay asawa diha natutok sa imong asawa pag tinarong ba pare sa mga kapader wa baka magsigig puyoan ang kadato imo bang gipuy-an ang poverty chastity and obedience yes wa jud kay depression isip pare mabungahon kay kastanan pero sige kag supak-supak imbis poverty magdato na kag maayo imbis chastity sige lang kag tukhang diyan kinsay available imbis obedience masinupakod kayo dryness yung kang pariya ka bisag obispo pa ka bisag cardinal bisan pag santo papa basta mo supak sa Ginoo muugag yung imong kinabuhi na ako din badlungag yung ko ninyo kung nana ko'y pagsupak-supak sa Ginoo pwede na ako mong supakon pero Ginoo dili pwede supakon mo supak ko rin yung usahay nga mo ingon mo pader pwede bisahan ang patay kada gid gabi ko ayaw lang tulo lang kaadlaw musupak ko ana usahay no nga naman basig mahimong tuo-tuo na kada gid gabi misahan ang patay maluwas nyawara ba ginay simba-simba ng pataya katong wa pa mamatay no basig mahimong tuo-tuo ba nga maghuwat lang tag mamatay kay pamisahan daig maayo igo na ng tulo ka misa nya ikaupat lubong nya ayaw lang sa kay hayaag dugay kay basig gatuo mo nga haya og dugay maluwas dili ang atong kinasing-kasing na pag-ampo og pagtuman sa sugos Ginoo buhi og patay maunay makaluwas na nga akong supakon panagsa ang inyong request pero active kay sa simbahan mo'y namatay kada adlaw kay pirmi maganin ni mo anay kada adlaw sa tanig misa bisa pa ganing kaduhaon sa usa ka adlaw di ba kamo dihang active kay din kada bunta kay pangamatay mo di ba kada adlaw ta mo misahan kay ngano man ang ayan mong misahan kada adlaw kay kada adlaw mo buhi pa mo kada adlaw na mong niya dinhi pero kanang magkita lang tag panahos lubong o kanang bunyag o kanang pista mao na itong kita nya adto pag yun mo manimbas gawas nya ini kamatay misahan kada gabi ay lang usa ambot lang yun sa basta ako pwede ta mo supak sa atong isig katao pero sundon gid natong Ginoo kana haron ang Ginoo iya sang tumanon kay di man gid siya malimot sa iyang gisaad kanato nindot ta